Ayun. Ano ka ba yung ulap? Pasinda. Ano ka ba yung ulap? Pasinda. Hello. Hello there everyone. We're going to We're making pancakes. Pancakes gula. Ayun guys, maghimo may og nagkalot may og tubig na para source na mo dito sa church. Okay. Lagi diri oh. Na tubig dito. So nang kakita mig tubod. Masakan man ni. Diri. Ya. Patay. Patay. Oo. So nakakita mi og kanang tubod ara di sa Ari na dapat sa una labang kuan lang. side sa bungtod, side hill, ha? Mamaak. Ha? Kasi dito sa una tong mamaak. Ada to nahan. Kilid sa bundok, buntod. Oh. Trabaho on karon kay para moon siya intake box. Ayan. Magsiminto na. Mga tingin dito. Hala, mga batos. Ha? Lagi mo gani kabula-bula gani na. Opo, tumaw. Oh, galihok. No. Pare. Ito ni Rogare. Pero gamay no? Pakupon ka na. Marabet. Herman, where is the tubes? Ay, puta! Ano kilid ba to? Kusog kayo. Wala ko ng tubig oh. Nang ganito? nagasan oh. Oh, gina dia. Sandayong. Busog man dahil kayo. Ikot lang niya. Salod ng tanam ni. Ini. Tura. Bantani na bandihan ni Dari. Mga gimay. Ano ka nakita yung tubod? Hindi ko naman pinahunob dito na. Dili. Kasi mo pinatudlo ng papangay tubod ha? Ano naman nabantayan naman dito. Tantang sila. Para bago ano ni. Basahan. Sumama ng ibig mo na kunitabay ito doon. Bandane. Balitin. Tumikik ka na. Ah.